Nga nasiya, nakita nila nga kanang imong pagtuo nga constant nimo nga habit nga kita sa matag adlaw ga ampo, sa matag adlaw ga hisgot sa pulong sa Dios. Makita nato nga uy. Lahi na gid ay. No, naagid ta improvement. So makita nato sa kinabuhi ni Daniel mao ang paggamay ng puon. No? Ang paggamay ng puon. Na si Daniel wala siya gidangot sa Dios sa panahon lang nga giatake na siya sa iyang mga kalaban. No? Wala siya niampo sa panahon nga, Lord, wala kita, baka na ako nila, Lord. Saon ko naman eh. Si Daniel, matag adlaw, magampo. Dili siya nga emergency call lang. Nga og sa ato pang cellphone, pag mo scroll tagamay dia sa ato nga lock screen, kita din tagkuan, emergency calls only. No? Basic biya usay sa tong kinabuhi kay ang atong emergency call kay ang atong pagampo. Na panahon og nanatay emergency, aya pa rin ta makatawag, aya pa rin ta kaampo. No? Muna siya nga ang una nga gitudlo sa tua sa kinabuhi ni Daniel mao ang ato nga habitual nga pagampo. Nga dili siya nga pirmi na lang ta nga emergency na ta mo tawag sa Dios. No? Emergency na ta nga mo tawag